kaninyo. Kinudlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya, may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kang Jesus. Magtutudlo sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo. Kinsa may naghatag kanakog katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha. Ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo ug likay ninyo ang bisan unsang kahakog. Kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan. Bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Dihay usa kadato nga may yuta nga maayog abot. Na malandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot, unsa may angay kong buhaton. Kini mao ang akong buhaton, miingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig ug magtukod ako ug labi pang dako. Diin akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kabtangan. Unya miingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalaran nimo undo. Ana-ana kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom ug paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, uy buang, niini gayong gabiuna, ikaw mamatay. Unya kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus. Mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato sa tubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon kuda ni Kristo, niining ikanapulog, 8 nga Domingo sulod sa tuig, ato ang nadungog ang usa ka sambingay. Ang sambingay mahitungod sa buang nga dato or the rich fool. Buang dili tungod kay naa siya mental disorder. Buang kay ngano man, tungod kay siya wala man nakakita sa mga butang na angayan nga iyang tigumon. Dina sa ato ang Ebanghelyo mga igsoon kuda ni Kristo, ato apong nadungog diin na ay usa ka lalaki ang nihangyo kang Jesus na unta sultihan ng iyang igsoon nga bahinan siya sa bahandi nagibilin sa ilang amahan. Unya ni mingon si Jesus, kinsa may nagtudlo kanako aron maoy mo husay kaninyo. Does this mean, my dearly beloved in the Lord, ang ato ang Ginoong Jesus walay pakialam? Dili, ato unta ni siyang tan-awon na ang business sa ato ang Dios is more than the things here on earth. Gipahinumduman kita na ang kanang mga butang at ang mga katigayunan dinhi sa kalibutan dili kaayo importante dinha sa mata sa ato ang Ginoo. Kay ngano man una ato ang hisabtan ug ato ang hinumduman na kining mga butanga dili nato madala. We all know this, but we all needed to be reminded na ang mga butang o mga kabtangan na naa kita ato ara gyud na siyang mabilin. No, mga igsoon ko ni Kristo, no? Kung naa kay usa ka hektarya usa ka hektarya na yuta, unsaon man na nimo nagamay ra man kayo ang imuhang lubnganan sa imuhang lungon, no? Mga igsoon ko ni Kristo. Ang ikaduha, tungod kay dili ni nato madala, hopefully kita kini makatupmod kanato that we can be generous. Kita unta mahimutang manggihatagon, no? Mga igsoon ko ni Kristo kay unsaon man ni nato na di man nato madala
kanang napulo ninyo kabuok na gown din na sa inyohang wardrobe unsaon man na ninyo. No, ipanghatag na no? Maigsoon ko da ni Kristo, no? Kaya nga naman, and after we can be generous, this can also move us, makabuhat mo ni dinhi kanato na kita mahilayo gikan sa usa ka dakong sala na maoy tumong og tuyo na gipahinumdom that we should be avoiding dinhi sa ato ang mga pagbasa unsa man ang pagkahakog. Greed, mga igsoon ko da ni Kristo. Una, ang nakasubo man gud, when we talk about greed, is not just about na dili ka manghatag, kundi kumingon tag na ay pagkahakog, bisan sa mga grasya na nadawat sa ato ang mga igsoon, dili ta malipay, maguol bangani ta, tungod kay sa atong unahuna ang grasya na ahalang kanato, ilang gikuha, or naa kanila, that's greed. And God is telling us, reminding us to guard ourselves against greed. No, mga igsoon ko da ni Kristo. Pero unsaon man nato pag-overcome? Dinhi sa ato ang ebanghelyo, no? The parable of the rich fool, nganha pod gipahinumduman or gitudlo sa ato ang Ginoo how we can overcome ang pagkahakog. Unsaon man? Dina sa ato ang ebanghelyo, mga igsoon ko da ni Kristo, ato ang nadungog na ang usa ka dato, no? Ingon siya, dato na kay ko. Daghan kay kog harvest. Unsaon man na ako ang gubon ang kiniyang karaan, gamay na kamalig ug iyahang ug siya magpatukod og mas dako. Ngano man? Because we can see, atong makita na dinha sa kasing-kasing sa maong dato, dili ang Ginoo ang pinaka-importante. Mas na-focus siya sa mga butang na kalibutanon. And that, my dearly beloved in the Lord, nganha nato masabtan that we can only overcome greed, ato alang mapildi ang pagkahakog kung sa ato ang kasing-kasing o gunahuna ato paharion ang Ginoo. God should be number one. God shouldn't be second to anything or anyone, kundi siya dapat ang focus ug atong kanunay na ato ang goal din sa ato ang mga pagpaningkamot. No, mga igsoon ko ni Kristo, kay kung ang Ginoo pa ang naa sa iyang kasing-kasing, dili, yes, posible, maayo ang iyang unahuna na magbuhat ug maayo magtukod og mas dako na kamalig. Pero, is this the best thing he can do sa iyahang kadato? Mao ba ni ang pinakanindot na iyahang mabuhat dinha sa iyahang mga katigayunan? Kay kung ang Ginoo ang nasa iyang unahuna, he can start to think sa iyahang mahatagan ug matabangan. Ang maigsoon ko da ni Kristo, kung ang Ginoo ang number one dinha sa iyahang kasing-kasing ug sa iyahang hunahuna. And kita pod, mga igsoon ko da ni Kristo, niining ikanapulog 8 nga Domingo, gipahinumduman ta, gi-invite ta sa ato ang Dios na siya unta ang kanunay na maghari ang number one sa ato ang kasing-kasing ug sa ato ang kinabuhi. Because pangutan-on nata ato ang kagalingon. Unsa man mga butanga diin kita dato. Basig dato kay ta sa paghuna-huna sa ato ang kaugalingon, no? Huna-huna ka na, sus, asa naman tong ako ang kalagsik kay karon masakit to naman ka. Tanaw pa sa imong kaugalingon, luoy kaayo ko. Kapoy kaayo ko. You are so rich of yourself na makaingon na lang ka na kinahanglan na kanunay na ikaw tabangan tungod kay nagsakit ang imuhang tiil, tungod sa imong arthritis, no? Unya ang mga tao na nagbantay nimo kinahanglan pud magubot pud ang ilahang adlaw, magkarakara kay unsaon kanila pag-atiman kay nga naman you are feeling discomfort. That's why you are starting to make others to make others feel inconvenient. No, maigsoon ko da ni Kristo, nakalimot ka na dinha sa imuhang
sa imuhang mga sakit o mga kasakit, pwede kaayo na nimong ihalad o ihatag ngadto sa Dios. Again, posible lamang kung ikaw ang imong gipahari sa imong kasing-kasing ang Ginoo. Ang imuhang, you think of the number one being sa imuhang kinabuhi ang Dios. Mga igsuon ko daan ni Kristo, unsa man ang mga butang, diin pwede pa kaayo ang Ginoo ang makahari. Unsa mga aspeto dinha sa ato ang kasing-kasing, dinha sa ato ang kinabuhi, that God wants to reign. Asa pa man dapit sa ato ang kinabuhi na pwede kaayo nato isalikway ang ato ang kaugalingon or anything because we believe and we understand na ang Ginoo ang number one, ang Ginoo ang pinaka-importante. My dearly beloved in the Lord, lisod ni siya buhaton, pero tungod og dinha sa atong kalisod, ato unta masabtan that it is also an opportunity, it is also a door wherein ang grasya makasulod o ang grasya maka-take over. And with that, my dearly beloved in the Lord, dinis sa ato ang Santos na Misa, ato ang pangayoon ang grasya na diin ang Ginoo makahinay-hinay pag-ugat dinha sa ato ang kinabuhi ug muhinay pagkatkat sa number one place dinha sa ato ang kasing-kasing ug sa ato ang hunahuna. Hinaot unta. Amen.